Hindi karon din drogyan nga iba sa papagayam na pakasalitaan ni Daniel nga napoluan ti ampon. Dear Manong Nemi. Manipod idiaddan puot ko Manong Nemi nadlaw kon. Nga naidumdumaak. Naidadaduma wano naidumdumaak. Kadagiti dua a kakabsat ko. Kada kami nga talo nga kakabsat Manong Nemi. Siya tinaudi. Ni Manong John, Manong Nemi tinauna sa ni Manang Jenny. Sa siya. Siya laing ti saan ng letter J. Pangrugyan tinagan na. Tani papa Manong Nemi nga senior ket Joel tinagan na. So nga Joel natibidad senior ken junior sa ni Manang Jenny. Jenny natibidad. Ken siya Daniel natibidad Manong Nemi. Manipot hindi kang panagbasa may gidyatak unay tibalon. Arwaten Manong Nemi branded ti arwaten digiti dua idinto ta siyak agapo ti ukay-ukay. Kakaasilayang ni Mama Idi nga mangilimlimid Manong Nemi ti nayon na nga allowance ko. Tani papa Manong Nemi iti agited iti allowance me nga talo. Madlaw ko lata Manong Nemi nga ilimlimid ni papa ti ipaited na nga allowance ni Manong June kastamatan kay ni Manang Jenny. Kat gabutaan mo ni Mama Manong Nemi nga kurang tinited kanyak ilimlimad na iti mangan anay. Pati si daan Manong Nemi. Adu nga amang ti para kadagiti duwa nga habsat ko. Idin to ta siya ket kusit. Basit ko na kuma. No pa nagpasyar, panag-outing, Manong Nemi pasaray, agbati ak dito balay, ket iso na lang ti agkukuyog. Idirugya akong ti agsaludsud kini Mama. Apay Mama, apay, anak, agpapata kayo nga, ipatpatig ni Papangyo. Kwa, gabata, inauna, nakiti kakabsat mo, iso ang asjay. Inaudi ka ngamin. Diba, may anak ko kita sigsigpet kalata. Saan ka umapapalan nga damanong kinimanang mo? Tinapas kan, adda ka ditoy, adda ka nem, adda pagturugam, tinasken kat makapagbasa ka, tinasken kat nasingpet ka, kat nagagat ka, nalaing ka. Adoy din Manong Nemi ti karuba mi nga magbaga ay sanda ka nga pudnong anak no dikat ampun ta ka lang. No sanda ka pudnong anak. Sino tatang kinanang ko? Sino ti pudnong papa kin mamang ko? Unak mo ta. Aw mati bagada Manong. Aging ka Manong Nemi nga dan iti college ni Manong June. Si marunumat nga dan ti college ni Manang Jenny kadadak pala dito sa Candoria. Dinagmat kindi binabaot ni Papa nang runa kini Mama. Ngem ni Papa Manong Nemi bugkaw unget kusilap layat. Dinapay binugkawan nga inungtan dagiti kakabsat ko hanapay nilinayatan. Ngem siyak laeng. Naging ka Manong Nemi iti may sangal daw nangig ko nga da timawag kini Papa. Aniya? Ay, kasano ko mga... Saan nga po doon ita? Dinamagmet ni Mama. No, sinutuwang tawag ka doon dito pasamak. Idi malpasen di tawag Manong Nemi. Dito'y kun nga nangig di napasamak. Aniya? Ni Junior. At di pagbaludan. Tanak tangi na una? Kasano nga naibalod? Ti Jaske. Agar aramat gayam ti may parit nga agas. Hanya? Drag addict ti na nga nakta?
Ti junior mo. Apay kami nga magsamo na bantayan. Apay, hanggang mo lang nadadlawan. It's ka man. Sika di kang anawin na kasasalita na. No, ada, ibagak, iti anak ta nga inauna. Ha, nagikas kaso. Umaykan ka. Sika kanto ti agsalusod kang kuana. Amom Joel. Amo ti Diyos. Nga kaslaan-anda nga sika ti patyen. Dagiti, duwa nga anak ta. Nga, ano niya man ti ibagam. Tung palinda. Ada nga siya ti sanda nga patyen. No, ada madi nga makita nga raramin da. Dilawag. Umasidag daking ka. Agkabang daking ka. Ito no, ituloy ko't magkisarita at iba anak. Maamon da siya ti makamukunam. Saan ko nga maaramid ti panakainak kanigiti duwang anak ta. Gaputa sikat patpatyan da. Sikapay nagigigam ti kwarta nga bangtet iti kayat da. Sikapay iti pagkapon ti kwarta nga dawatin da nga para iti anyaman nakasapulan da. Arwatin da un anyaman ti kayat agatangin. Awang kanya ti kontrol. Sikat ti ama. Sikapay ti kahera. Sikapay ti agtrabaho. Akam ko laing agtagtagibalay. Kalpasan na tilawan nak. Apay nga saan ko nga sipsiputan, apay hang ko nakita, apay hang ko nadlaw. Kasla mo lay bagbaga, Mildred, nga konsentidura, nga ma, talagamit. Sige, tinak, ayusin na ito eh. Barbara yung makapiyansa, apay tinaktagin ako na. Hindi awanin ni Papa Manong Nemi. Supalat pa nakadlaw ni Mama nga dak kananggin ko ti saritanda. Daniel, Mama, nangig mo ti amin? Nangig ko, Mama. Hey, ni Manong mo nga dyan. Hindi pa lang matmanlaw ko, Mama. Nga niya, nga naibarakada iso na. Nga kasla, saan nga sumsumrak iti klase na? Nga dawat kini Papa, ti kwarta. Nagdadak kila kwarta. Itadmatla ni Papa. Ti makadakas, kasta gayam. Agar aramaten ti may parit nga hagas. Kaya di manang Jenny nga ta. Sumsumrak nga tamat ti klase na. Madlaw ho. Agpaspesek siti muna. Nagkakangina ni kita make up na kada bangbanglo na kada dumapay magpapintas na. Katsiganak, kumusta ka man? Kastay, Mama, akong pagdanakan nyo. Pasimple. Dakil ti posisyon ni Papa, dakil sweldo na, napinas ti balay tayo. Ti kutsek, dapain motor ni Manong June. Ngayon, kunanda kanyak digiti ka eskwela, apay, kaslasan ka nga baknang. Gagangi lang di kita rawatam. Apay, nagbasit ti kwartam. Digiti ka kapsat mo, tahurda. Ngayon, apay nga sika. Mabalin siguro nga sa tigasat ko kunak man na, Mama. Sada naman yung ibaga, hanggang samat na pudno nga putot ni Papang mo. Ang mga no ampun ka lang. Uno saan, anak na ka ni Mamang mo sa baling nga lalaki. Kunata kanyak. Ngayon ti pudno, Mama. Dagkailakon. Ang graduara ton ti high school. Ang kalisak tumunten. Adakan din ang sken nga, ilimad yung kanyak. Kuno, adakan din ang sken nga, ibagayo kanyak. Tapno, makuna nga lumtaw, ti kinapod no. Lumtaw ti paliman. Anak, tinapateg. Nasingpet ka. Anak, tinapateg. Dapas nagka, di ba nagbasam? Nalingkat eskwela yo. Importante reta. Hamatultulada ni Manong mo dyan. Okay? Sige, Ma. Ngayon, manipod ada puot ko, jak pa'y narik na, ti pamateg, ti may isang ama. Hamo ko makagkagura ni Papang mo. Hapay ko makagura. Ibagag lang kada kayo. Ngayon, manipod ada puot ko, nawang pa'y tinarik na kapamateg, ti may isang ama. Dinak pa inawagan ni Papa iti anak. Idinto ta. Dagi di duha kakapsat ko, Mama.
iho, iha. Anak, dakil ti mga awag kanya ti anak. Thank you, mama. Dakay ka dito pudno nga mamang ko. Ngayon saan ko nga ama, ni papa. At doon na among masaludsod, anak da ka ni papang mo. Nairuar matlaeng manong nemi ni papa ni manong Jun. Nga ti mo na agundaway ket dito'y ko nga nangig ti panangungat na iti kapsat. Gabu ka dito sobrang panangitan ko kayong kati kwarta. Kat kastamatan, ikat gata mo maten, pinararaman ang maten. Amom, no maulit pa iti kastoy na pasamak, no sa mga ikatin nga madi nga bisyom, hangkan nga piyansa, palungsot ka ti pagbaludan. Lagdag ipam deta, John, mangibabain ka. Mapabang kami lagbasbasa, urusan. Ha? Mapabang basbasa pa ba? Problema yun, ha? Nairuwardak mo tin. Manipo dita, kisaya akong dalawas mo. Ang mata. So, itadyo mo lang ang dati, ha? Mildred, Joel, apay. Inkanto di eskwela da. Check up him. No talaga mat lang sumsumbrek, isuna iti klase na. Ma, saan kaya nga ka na mapan? Sumsumbrek ka. Saan to nga ulit da ito eh? Saan na kamto nga matiliw di kiti polis? Anat ako nam? Saan da kayon ton nga matiliw di kiti polis? Tagayat mo asawan nga tol-tol mo tikastoy raramidam. Mapaunay kayo matin. Si, ganyan si Kortungon. Di ka pala kaya na makita. Manong na minadlaw nak ni Papa nga daan. Ay, ganyan, gaday. Pinaypahin na. Imasada ka. Papa, di mo tuladan ni John. Jack to kaya't nga tuladan, Papa. Amudak man ten. Saan nga gabutas siya ti mga ibaga. Nung ang payadamat na giti ka eskwela, ng sung-sung kanyak, saan kong aramiden. Di sumin-sumin ti arak, ti mangdudnot ti sigarilyo. Kangrunaan na ti illegal nga droga, Papa. Namnamahin nyo, saan kong tupulos ng padasin, kinarapiden. Nasiyat to kasta. Nawang ka din ti bagayo pa. At naman pang karami din kwarto. Sige. Awang pulos din na siya tapay nakisarita na kanyak, Manong. Nga italang mat na makitak nga inungtan na ni Manong Jun. Iti adahag ti kwartok Manong Nemi mang mangikulatamat ti parang sarita rin iti doa. Damamaka ni Papa. Laglagi ba ti baga ka, Mildred? Ti anak Joel. Ingka iti eskwela da. Ta-check upin, no sumsumrek ba't lang na nga June saan. Sige. Yung mamam ko di Joel? No apay kasta ni June? Apay? Gabukin ka. Siyak? Basol ko? Patuloy-nuyam. Inispoiled mo. No kumatak kinontrol mo, nag-inted booking kuha na kwarta. Awang kumamat ti pambaran na. Bunuhan na kumabot na sumong. Saan nakapapasolid? Sikat aking basol. Sikat ina. Hamon na aywanan. Hamon na bagbagaan. Nung bagbagaak na giti duwang anak ta, umay damat agkamang keng ka. Tadi na kayat nga mangig ti sermon ko. Sa ito na umasidag kada ko ada, nga adaadan, iti asidag mo. Kunamit kanyak. Bayamon, siya tibagkisarita ko nam. Diba? Siya akong di magbaga ko nam. Sino nga ti papasulumin ta? Siya? Kala sumartin kan? Yung jak anugutan ng basol ko. Apay idurong ko kadi isoda. Isuna. Makibarkada ka hanggang mga nagbasbasa. Agaramat ka ti legal ka siya mo. Kunak ko mga harad. Ngayon datangan aramidem kat kasla idurong mo. Sumartin kan? Manong Nemi idi mapan ni Mama iti eskwela da Manong Jun. Dito na nga nanuktalan.
nga nabayag gaya mga saan nga simsumrek. Han gaya mga genrol iti deta nga tawen manong. Drop out iso naman. Hanya! Iso deta tinatutala. Kada ito nga tawan saan nga nag-enroll. Taapay. Handa kaya na pag-enrollan. Drop out. Agsipot ti mandi nga naramiden na. Idi sumangpet ni Manong June, Manong Nemi nga gapoy ti ruwar. Dito ko nga naimatangan Manong Nemi nga dinanog ni Papa ni Manong June. No. Patanong ka na! Puhunan ti panagibabay mo kanyan. Di ka matgaya man nagbasbasa. Di ka normal gusto baka balsan kayo. Sige, pumalas ka. Sulawang ka. Ngam naganawa Manong Nemi ni Mama. Di malait ni Mama. Ang kanakon nyo, talda kayo. Sa mga itulog ng balsan na katanak mo. Yuyot na to yan nga anak. Imbes ko mga pakaragsakan, pakaipanagkilan, pakaidayawan. Mapasamak ng pakaibabainan. Talo ka! Saan ka kapundong anak? Nangig ko dahi tama nung naimi saan ka nga pudno anak. Saan ka apudno nga puto. Saan nga aking putot kanyak mo saan da ka putot? Kunamat ni Manong Jun. Agtalaw ka! Idin doon sarapain ni Papa Manong naimi ti barukong na. Hoy, Joel, abay! Joel! Papanawam na ang anak mo. Mga doon pakatayak. John, pumano ka palang anak. John, hindi na ka pala kaya makita ni Papa mo. Napapanaw, nagtalawak. Joel, anak markirik na. Itaray ka ti ospital. Ano? Oray matin ka sa tingin mapaspasama. Junior ko pa imat nga rod. Amom, Joel. Awan ti sabali matlang makbasol. Nusanas ka. Data ka man, anugutem ngamin. Anugutem. Ipatpatig ko di kiti duwangan ako. Apay nga duwa lang. Nangig ko mismo manong. Ipatpatig ko di kiti duwangan putot ko. Kat sinulsod ni Mama, apay nga duwa lang. Manong Nemi, orisandan nga nugutan. Orisandan nga bagat ipudno ang bukon. Babay ni ti pudno nga aramid, pudno nga sao. Ampunak lahat. Siyempre ka ko ni ti silad ko, Manong Nemi, diya ko ni Noray pa yung intultuloy di kiti duwa. Nuan niyaman ti pagsaritaan da. Inahalat ti cellphone ko Manong Nemi, kahit kung anda ka sarasaritan. Indayal ko Manong Nemi ti cellphone number ni Lily, ti classmate ko. Ti, kasinangit ko launay. O, Jun. Jun? Daniel ko na kuma. Daniel, nakawag ka man. O, ati sa baling pang ibaga. No, anya man ti kahit kong ibaga. Lili yung sangas sikan. Una, tasya kami ti pang magbagam ti problema. Diba? Igabutan na patag ka niya. Dahil na ka manin. Ibaga manin nga. Nalablabas ng classmate mo na friend. Iti marikrik nam kanya. Ubing tapay. Daniel. Ubing pala ti pusok. Nga madamot ubing. Nga mainlama kas kanya. Ubing ti puso na kas kanya. Ano kami ti mariknam para kanya. As a friend. Pailaeng. Nga as sweetheart into no at data ni ti college. Mabaling ka din nga saan nga dito pagsalitaan ta? Ano nga tikat mong pagsalitaan ta? No, aping mawag ka. Tapos lang may ibaga kang I love you. Sige, I love you to as a friend. Awang gayam. Kumusta ni Manong mga June? Jay. Sigurado nga aramidan na latati dati. Ti may isan nga turigista kita anan nga may kat do aging nga di marehab, di ba? Imabi niya
binruar na kami pala ti pagbaludan, ti pinaswad na di pagbaludan ng tapno, dyan ngagbalbaliw. Kaya di ba sa dawa kapay mga na, nakapagpiyansa, nakapag-bail, kaya no may pangap ti droga, hanga makapag-bail, depende di basol. No, naduktalan da lang Agusto sar, mabalin siguro, nga basit lang, no, naduktalan da nga ada ikot na nga siya bo, no sangkat, may iba nga drug pusher. Kaya gamot na siguro na laing ni Papa, so nga siya. Di manong June, naduktalan nga, drop out gayam ni eskwela. Kasta. Isa din nga, ayan na ita. Barkada, siyempre. Sambat nga, mamanumot, unuwa, rabi imit lang, tikadana din balay. At dapat nagiging daway nga, adalam ang tanabi, kita, supala sa sangkot na. Naturog tumatan ni Papa. Nin tumadla mamati mangipas, mangsirik, manglokat kang kuhanan. Di manong mga manang mo nga, Jenny, kumusta mo ten? Tsaka mo, nagbasbasa nga tama isuna. Tsaka lang mo. Kaya tama mga mat no, pati isuna kita durigista ni manang mo. Inanugot ka din nga, ampon ka lang. Sana kahit nga nugutan ni Mama. Basta anak na kakunan. Sige. Aganahnos ka lang, Daniel. Yan tangay, si kamot tinasingpet nga anak da, di ba? Yan tangay nasingpet ka, napas nagkabasa, nasayaat ka, napakumbaba ka. Dada tangayatakkin ka. Ngagayem, ha? Ngagayem. Sige nga rin. Thank you. I love you, Lily. I love you too, as a friend. Adan digiti kong daway manunaymi ano masango ni Papa. Nga kasarita ni Manong Jun. Adan digiti kong daway nga tumangsit ni Manong Jun kat agkabilda. Kakaasila ni Mama manunaymi ang mga anawa kadakwada. Kat gabot na marigatan ni Mama manunaymi siya kundi sumumrat nga mamangad tayo mamagsina ka digiti doon. Di ka magkibiyang ditoy! Kuna ni Papa. Kakaasin ni Mama nga mga anawa ka na kayo, Papa. Madangdangran nyo pa. May wadag nyo pa. Masaksaktan pa ni Mama. Masulbahan nga masulba ti problema ti kastoy nga pamuspusan, Papa. Daorin no kabilin nyo ni Manong. Hanan nga makaikat iti kinadurugista na. Drug addict isunan. Abi nga saan nyo nga ipaniti rehabilitation center. Kasta ka dito rumbeng, John. Nga, tsakayat, Papa. Kasi nakayat ko ang biyag, ngawaya. Ngayon kahit ko mga ramid, matiliw ta ka kumanganin di kiti polis. Matiliw ta kay kuma. Tapos di ka sakit malungsot ka ni pagbalutan. Idaon-tawat ko na ita, John. No saan ba't nga ikan ni Papa ti kwarta ni Manong June, Manong Nene? Agtakaw. Na minsan Manong Neming siyak tinasitgan ni Manong Jun. Daniel. Ay, Manong. Ganda kwartan nila. Awan. Posibleng awan. Ikanak ni Mama, habag bagiso nga masapul ko di eskwela. Magin-kitak nung nga daya ururnungem, nga datadap. Ay, awan Manong, saan ka nagulbot pa? Nagtadkat ko ata. Manong, I'm sorry. Nung di mo kahit kabilan ka. Kabailak ba't nasalak niya bak ti bagay, Manong? Basi man lang diferensya ni bagita eh. Taktakil pa ti bagay imsi ka. Labanan nak? Ha? Manong, awan ti may tid cooking ka. Mangtid kan. Mangtid kan ko nak na eh. Mama, pagkipulong ka gino. Mama, magaling na eh. Lukla! Linisyak Manong na imitidanog na. Kumugdat, linisyak. Wala ko niya. Oy, John! Ano di ba sulti adin mo? Abi kas lakait mo tangran. Di na kahit di mangtid kwarta. Kanabi dungot ka ng kwarta kang kwalam. Di nagbat ikan. Awa ang kwarta. Saan nag-agigam di kwarta?
ni papang mo, ti pagdawatan, ngim saan na kan nga ikan. Ma, no talagang di kay mangtit ti kwarta. Kumporme ti mabaling mo, itla ako dito eh. Ano nung ngam ti warta kit saan kamata nagpasbasa? Masapol ko, masapol ko, masapol ko! O, ni matin ti nagbalbali na, manak. Nasayset la ko man, maipandakat ti rehabilitation center. No sangkat, paibalod na kantam no, iti pagbalod at iti pagbalbaliwam. Gayad ko ti kasto nga biyang mga nawaya. Oo na yan. Sayang lang di kita nga kwarta iti di papang mo. Gawan ti aking basol matlayang iti kasto nga nagbanagab saan nga ni papang mo. Kaya mampanaw manong nemi ni Manong Jun nga dinay pakayat ti kayat na. Kabigatan na manong saan nga simang patisuna nga nagpatnang aging kayong padamag damanong nga damanin ti pagbalutan. Napan ni Papa iti pagbaludan iti agsubli manong agmay may saysuna. Oh, kumusta ni John? Hangko nakabailan ng piyansahan. Ken saan na mapiyansahan? Bamon, gumabalod. Puisit. Alak ko ngayon na una. Kamumaw na sa bali ang kimbasol no sanga siya. Saan nga pinapasol lakas ka? Ni Jenny Gayam, ayan na. Nasabang ka rimuar. Napanan na? Kaya ako mati klase. Sabado ita. Tawagan mo kitpagawid. Sige. Hanggat na pimpitas to sika. Talaga nga dyan pamaawid na niya eh. Kaawan ti patpatsyan di kiti duwang anak mo kadata. Kanyak ko na ko. Sika lang ni patpatsyan da. Siya tibang tawag nga ron. Jenny, agawid kayo tamot lang. At napatag ka magsalitaan ta. Agawid ka kunak. Ni manong mo talaga nga saan ko nga mapiyansaan. Nasayat mat, at ito pagbalutan. Malungsod at pagbalutan kapsat mo. Kasi ka, barbarin mo nadapay lang pang namnamaan ka. Agawid ka dito balay. Umaygan! Nga dito yung matmanong naming nga naduktalan dati kasasaad ni Manang Jenny. Takabayatan ang sasarita da nga talo, nagduluyso na nagtaray nga na panitisiyar. Idag subli pinagpuntunan. Masigog ka! Oh my God, pa-check up na ka ni doktor. Pa, saan nga naskin? Ibaga kong kanakayawan, masigog ka. Kanya, nanalpaak na galabat na tungpay tirupa ni Manang Jenny, manipod ka ni Papa. Ituloy kumapay ni Papa nga dangran, tikapsat kong inauna manong name, ay may kadua. Kapsat ko, na may kadua, idita, bimalet ni Mama. Sa mudang ran ta anak ta. Saan nga makatulong data? Jenny, sino ti ama? Tiskog mo. Dinamag ni Mama. Imbaga lang yung magatinagan. Naskin nga ikasar na ka. Hanggang magaganak kabalasang. Mangibabayin ka. Imbaga ni Manang Jenny, Manong naming daan ti asawa, tinakasikog ken ko. Anya! Dinuklos manin Manong naming ni Papa, ni Manang Jenny, ng talaga bimalaet ni Mama, inarakop na ni Manang Jenny. Tapno isulaing ti madangran mo no, pagdiswan ti tanong mo tong pa ni Papa. Adadan Manong naming ti panagga, pungtot ni Papa, ti makadakas man. Sinarapan na, ti barukong na, Manong nemi kat natulid. Papa! Kunak matakat, insakti mo nang imarayan. Papa! Ma, dumahong kayo ambulansya. Itaray ni Papa iti ospital.
naimbag na nakalasat ni Papa Manong Nemi. Hindi kasarita ni Mama ti Doktor. Liglikan nyo lang nga na pagpungtutan ti pasyente, Mrs. Pagpungtutan na kan pagsakitan tinakan na. Kaya makasanuhard nga maliklikan, Doktor. Kat iso ti puon kan kapunan no apay nga natake. At dati pagbaludan, tinaunang anak mi. Kaya ba't durugista? Dito ta, ti may kaduang anak ko. Masikog. Nasaan nga maikasar, tinakasikog kang kuha na tandaan matgahayaman ti asawa. Agad na, isumad lang kaya mga kasta. Dasakit ti puso ti asawam, adadan nga nagdikar, gabot ti kasta pasama. Ano mabalin, kat makasalita nga na siya at isuna. Saan nagpungtot, saan nagsakit tinagam na, ngawatin na ti kinabud, no? Kaya dito nga rin, kadwa minta, Mrs. Anak mo met. Dito tinasingpat, anak mi. Siya na, damad na nabati nga na singpet. Sige, Mrs. Dapat asikaswag na pasyente. Urahin lang nga makapuot, makaring asawa yo. Kasalita ito nga na siya. Masapon nga na siya at lain. Tinaskin nga, maipadamag kang kuha na. Naskin nga, mangig na, ken makita na. Pinanawan nak ni Mama Manong Nemi imbaga na bantayak ni Papa. Binantayak nga rod, kadi di makariing. Daniel, siya kang peso, Papa. Dakam letay ka ni Mama, tibang bantay kang madanapanan na. Madanapan na ginatang. Nagiti duwa. Ni Manong June nakit adati pagbaludan. Ni Manang Jenny nabati jabalay. Pa, nangig ko, di pa nagsarita da mamakin ti doktor. May palit ka na kayo. Ti agpungtot. May palit ka na kayo. Nga da kasakit tinakim yo. Anya, at sino kumatisang nagpungtot? At sino kumatisang nagsakit tinakim na? Ngayon, noon mo yung anugutan di kinapudno, Papa. Saan unang nagsakit tinakim yo? Saan ka nagpungtot? Nalidikit mo asawan. Anugutan nyo lang nga, basulyo. Awan tinagkurkurangan ni Mama, kada kiti kakapsat ko, Papa. Da kayo mayat, awan nagkurangan nyo, nadikit sobra, na sobraan nyo. Nalabsan nyo, ti limit. Aming nga nalabas, kadakas, Papa. Nalabas sa pungtot, nalabas sa sakit tinakam. Nalabas sa panangipatigyo, kada kiti duwa kakapsat ko. Nalabas nga talaga. Gabot ha, dedyo ko mga panangipatigyo kanya. Impan nyo amin kadagiti duwa. Di ka nagsubra. Nagsubra kadakwada, siya. Kinapudno na, Papa. Saan ko pa yung narik na? Di pa matigyo kanya. Hindi mo okay lang, Papa. Maawatak. Kinawan sakit tinakim ko. Agaman na kidiyat at daki di sidong yo. Ada balay ko, ada pagturuga nga natalged. Sigurado ti panagbasa. Ore no. Ada pagkurkurangan di kiti kasapulak. Nagraduarak tun ti high school, basak tumanten ti college. Kanawan sa baling aramidek no saan mangipas na ti panagbasa. Agraduarak. Hindi kayat ko kurso. Babaen ti tulong niyo kini Mama. No napahay kay man kada Manong June kini Manang Jenny, Papa. Ikarik kada kayo.
Saan kayo ang mapaay kanya? Ikarik ka na kayo, Mama, Papa. Manong nemi inigdaman ni Papa, titakyan ko. Ginuyod na. Daniel, pangawanan lang. Kadagit na kurkurang ka. Pangawanan na, anak. Ita lang ang mangnig ko, ngawangan ng ti anak, Papa. Agyaman kada kayo, Papa. Tainawagan ako ni ti anak. Pakawanan na kada giti nagkurkurang akin ka. Sika nga saan kong imbilang nga anak. Sika ti nasingpet. Sika ti sigurado nga agbalagi. Di kahit nga sa Papa ka talaga di nakimbilang anak. Nila yung mamang mo. Tinaggusto. Tapno maampun ka. Sana ka mas daw, Mama, Papa. Iti ko na yung paampun. Nagsipot ta. Oresan nyo amo ang nugutin. Amukon. Anak, mabaling ka di nga rugyang kang ipatek. Nga kasana. Nga sikalangin nga mabatbati nga mabaling ko ipanakkan. Numampasaan ka nga pud nga putot. Sinungar takim putot kanya. Ngam anak-nak ni mama kasta. Ampun da ka. Sa mo nga pud nung ama, uno ina ni mamang mo. Ngam kaanakan na ka. Anak na ka, tikapsat na. Nga di maladaga ka, ket natay, tinam, na aksidente met ti amam. Ni mamang mo tikasidgan ka kabagyam. Ni antim, isuin ang punda ka. Sumitlagay, Papa. Isungar ko nakapakawarin na nagkurkurang kang kanak, si kalayangan tinabatbati. Kitumampayampon ka. Ibilang ka itang pudno, anak. Hindi kasi siya napasamak ka naging pudno nga putot ko. Alawan, ano guting nga talaga. Basol ko. Naglablabes sa kinipan ng ipateg ko kadakuana. Manong nemi naging narakop kami kay ni Papa. Iti na irut. Ket kunakken ko ana. Pa? Itultuloy ko timang bigbig kang kanama. Lalo itan. Tadan mariknak apan ang ipatag mo kanyak. Pa? Agamanak. Agamanak kada kayo kay ni Mama. Ti panangalayo kanyak. Nakapimpimanak gayam no sandak nga inala. Kalagamanak kada kayo, Papa. Hindi sumangpet ni Mama manong nemi narakop ko. Daniel, namuha akong tipod no, manipod ka ni Papa, Mama. Himawan ti pagdanakin nyo. Nang naruna kang ka, Mama. Nagyaman na kini panangipatig mo kanyak. Pudpud no nga panangipatig mo kanyak. Kat ni Papa, rugyan na kanumad tan timang ipatig kanyak. Sulniatan na kanudig iti nagkurkurangan na kanyak. Joel. Mildred. Ano ko takan tipod no? Stati ko na ni Daniel nga no ano ko tektikin na pod no. Saan nga masaktan, saan ang unang sakit, tinakam na, kan saan ang nagpungtot. Gusto nga, alaglagay pa nyo dahil Manong nemi iti agdama kadadapay laing ni Manong June iti pagbaludan. Idinto Manong nemi taring tultuloy Manong nemi ni Manong Jenny
iti panaganak na abalasang taduan ti anak na, iti dua nga lalaki. Andan nga naisuro iso na, iti kasya nga aramid naman, masukan-sukat na iti lalaki ti biyan. Ininota siya, manong nemi, da kami kinililik at naggraduar kami ni iti college, aging ka nag-asawa kami. Kat si Mina akong kadapapaki ni mama, no pampay, aso diglayang ti balay mi, anang ipatakdarin mi, iti asawa, kandig ti duwa nga na. Dito nga rin, ti pagkasaritak manong nemi, kadagyaman naklauna iti anos mo nga nang ibasa, kat sapay ko ma, dadamat na ibatik nga anda, liwliwakin pagsarimingan ti biyan. Dito nga rin, dagyaman nga pagaya mo, Dennis. Thank you man kang ka, Dennis. Iting ka pa nagsurat. Thank you nga nagiti aming nga nagbuya ka nagdingeg. Maraming salamat po.